Sabab sana mampu pemikiran ali dari day. Aku baguso ingali ka katiruan. Para untuk melihat dari day. Pwede pati nga man, wana maswatan siya talong kalima o di na isa kalima, ay bulalan tanong, ada kalian ada rin dahil. Senap mana o bakang si pero ali niyo ketangan. Matanas ka niya na biya mo ngayon, ngayon tanong di ketangan. Ay dia kan di teron. Nawa na mapaga di matano siya ko, isa kalima o di na dua kalima o di na talong kalima ko. Pati dari day, na malitan mo dari day. Ha? Naubali ya ginawa niyo dari dia sumia kayo dito wata pernah di berita na ha mana niyan na biat si saji utama dari dia biat tuh gitu pemangani nang si wala andi mana dia kayak madang latau na oman seminar na biasa sa tagabu ama koeran tuma si saji utama alik Pamana isa, nas kita no apira lagu lagi yang gaya di tahun 3 seminar. Dan nabi yang sebutan ko. Oh, anjo mana kita nurung kapura ko sama dakan. Oh, wai. Susah lu lagi na. Kira ko na mapemikira na ino ko imamu di panisikai. Na kaya pernilang wala, saya ko kapan tagi rapatay. Ay man to na kuntista na ko na diun kepakai kuntista dari dia kan diu pa bersih. Nah ya bu alambuun, nada pernah matlososki, matlo. Nah sebab si sayung itu kapli ni atanakan, aku terima uang lana, saya pun yang terima uang manian Islam. Oh. Nah sekarang mga pagariami, mga bubayami, nama tamata andin apagawaan tanong dunia. Sutamu kiyo, napagawaan niyo, uli na sutamu kiyo magawat kita no. Uwi na sulangwa na pa pira-pirai anak servisian aki awanian namanya lubid na uta servisian na usahanya ni miyata usang ya madrasah di na mga masjid ni na di mamaganan na di kawan dia na kumanero salungan na mau dia niya pamulan yang lu pamulan na di kerintasan niya jika prabuni diun jika prabuni mari siya tanong una pani siya tanong na yuti kapli mo argitan wala ang pili tanong so kami wagama Islam na upama kung mag-Islam tanong langon sa tarutok na ketaang tanong so kami o pasisiringan na ketaang tanong so kami o kandidato pa ketaang tanong so kami so emanan yan na kambubuwata ketaang tanong so kami so kapugini huway pamaku paratia tanong sa tarutok paratia na ayami pagintao tanong na suwaga agama Islam. Na upama kung ginanimi pagintaw tanong, nagkatamtan sa titua manis. Di niyo pagkitidag yan kaya barang-barang sa inawan. Okay na, ini suwa ki suwan. Apa na mo ka bubuntigiw sikadi-kadi mo na ino di wan ka melay niyo ang utuwa kumana giya. Na ini suwa ka pa na mo kanan. Akatawan niyo, nantay siya liugatan ko andiya ka. Pia liwatan na mga Muslim. Mga Muslim pia liwatan. Kenapa sini paliwat ko mga Kristiyan? Kenapa sini paliwat ko mga Yahudi? Kaya kasi wala nasi kita nonan ini paliwat ang mga Muslim. Ayaw mana niyan na para pinamukuntan wala sahalan. Kenapa kabud na penewas wala na kalau dia bupaka na wala. Nananaya mana niyan na share kita no ini paliwat ra. Antano di mi penderay no na yang kaya kami pantawi sa tamuhuli na pagawa antano bu. Mga kuwan bola bos kanuro na ginawa na mga bay. Ang ginawa na kasimata bay miyatay si karumanian na ayo. Tulad ni suna miya ugi nga mga watara ginatan ka. Ayo nugalaw na yang kaya mananian na service ka pan at ketulungan ang diya sa lupa hindi kikis-kis pero pamakutong na gawon bagpagalamot ako buhay erbo mo na nasi Montero niya
na mata nga kita bayap kiskinap kapal. Sige na niya tayo kanina, kaya nga service yan na ipalabungiro, ha? Kapalat. Ang mga daplo pamilya, kung na may apalat. Lagi na yung utuwa siwa na may kaya kong gagawin, bad na tumiyata yung utuwa magbay niya, na dami matiro ang utuwa ang inami, at iptiro na ko na ako. Ayaw tamiyad na napasiyan, nalalantang. Na yung mana niya, nayag iptiro na yung utuwa karuman niya, natingin na dan nagya ubayaran ada apian ni nyaran ada urubugan ha ay mana upo pamakapmanatan kepakai pernah mga rumah ko ada ubayaran na rumah ko ay ya mga pernah lagi dari mana yan na wala kay nyatay ha yun ni matiro ko madaglataw da ubayaran na rumah ko ay lamo na panto nyaran na pugednang kepakaya isong patakan nagbani na niya pamikiran kepakaya mga pengarumah ko, aja may tayo rumah ko ya, timba ko sa bundi kuan. Sabab san, na induda kan nagiyan kaya kung udak mapayagala lagiyan, awad na tiyak na pamakubad na may pantaw siya nga Ramadan, na sumpat nun ni Dariday. So, orasakan, ay sumpat yan nun. Sisagyan kaya kuan, para malama suwata nurong nari Ustaz Sulaiman. Isajian ya si Dariday. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Opamo yang kutua kaya kay apagari ni waya laki ni waya si ko agama Islam na jano dan jano na isad no to kabuan tanong sa Langowan si sagyong kaya masa tano ayat na MAPIA nagyong kutua kibubulusin tano si sagyong kaya programa tano sabab ko di tano kasi tigri sagyong kaya bantu tano na talod niya PAMAKINUGAN ka ano mada makuha TANORON MAPIA TANORON agyang uta kabasa agyang uta pagaritano ay so oras yan na kapakay na runyan isungkat yan saya bila makatatanong sa agyang kaya programa tano na ipalag tano agyong kaya microphone sagyong kaya bisita tano kalimatod tepos sarap ada salakaw arumwa ke al-ustad Dariday Mansawi Mimbalawag agiyato panin kitano si sagyong kaya sagyong kaya dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdu wa syukru lillahi nahmaduhu wa nashkuruh wa nusalli wa nusallimu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa ala man walahum amma ba'd. Mga dato mga bayi ay sampurna yan ng kaya may sponsor sa kaya seminar tano Balasan SIRAN wallah nabiyang iya mga dato mga baya mawida akal sangka iya paganadan tano aron tanoron matitimo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pero kung nang kuwang ko to kini-introduce na lang ni Sheikh Abdul Karim sa kiyang utakap kumubaya iya kan sa dumarpa ako sa gila si Irkano sa kaya di labayan na iya ko kanon mamuka pito ay mana ini na ambun na maado ng kaiya di ran di tiro na sambuliyat tiblok na dakod nokit sa kanan na checkpoint tawa ko di pamasayro na iya ko kaya pa kita kano na di ko di pamasayro na imanto kayro ako kami mitata na buka sa baloy sabab sa ayakap kawanakan
na ubatan ubad may kuwang ko mga papakara di na di imba dan wayang mayan na isa 2 3 4 yun di mau ulah-ulanin na siyo yang pangapalitan na yan na mag-andin so Ramadan na medyo kurasa ni guest speaker ko kang graduate sa Tamparan mungay nayat na may sarbak na da pa okay sa social media na da pa okay ada espasyal da pa okay ada banian medical na guda banian travel na guda ispas na ridong plakayan na yan may aswayan na memang niya ako sarila through text kaptuwag ako na di ako ng kasumbag na memang niya ako kina sarila kaya na di ako niyo sungwing may ukon na may akang bubulugatan ko din ka di ako pasipagunod sabab sa malik sa tanto siniki di ranon sa chikwen na di mo Allah ay katakuro may resibiran na ya kau masiran sa walay da kung sa walay basira bumiyaling na da ako ron da ako makaunod na ubuan na si Seon udi nas kano ang mga lulutiran mga tunganera na gitni kinirampay niyo hinirampay na kamarano o pito ang giradang tamyaswa imato ang malumakano at nakataya si Ustad Sulaiman daftar akong bunyi niyo kakan daftar akong panobati nakatawan niyo siyo mo asima ayaw mo na niyan na tanto amin di rumah say sila nagkarumah si ko kaya pangatim digatano si ko Wildan since 1996 nataman lupa may manto na ayaw ni bugyan ako na pasar kaya tanuan ako niya natiyang na ustar ayaw mo na pasar tanaw po maaligat ang ayalanan na di ako pangukit kaya ayaw tutulog po sa marawin na kapangay mo doon na sumula kagukit na swab test why? Sabab saja pangadak latan tuang ka iya di itiro na miya positif how to alhamdulillah dan mau pagalangan pagari akong tuwa yung mga naniyan na chief siyagi niya Sheikh Abdul Karim siyagi niya Sheikh Sulaiman Abu Mustafa na iya miya pikiran na iya ayat na pangapitan lang na iya pagari akong to how to ino tanong dito rumah saya apa ginagatanong ko agama sabab sa aya sekretaro na sadin sa kayto akatawin ka ko agama na kayto kay pananaguay sa paratiya na sadin sa kala akatawin ka ko agama na kada kay pananaguay sa paratiya ari preso ustad na ini sabab tanong pansa na bulan na Ramadan atau nasi kau unang bulan Ramadan selama nama punggan ko na andi ka pakauman yang ko Ramadan na 100 times maka magatus mataw ayay ba natin na ayay ba natin ano pa man na sa tawamat ya sa Quran ada abdas yan abdas yan na ayaw ba na susati man abata kami abal siyanon na 10 na ubati yan yung sukuraan na mag-abdas na ayaw ba na sa akakuan yan na 70 sa timan abata na ubati yan yung sukuraan asin yung bati ako kasumpo yan isa kabir na ayaw sa timan abata susati man abata na magatos usin yan urusa sa gaya bulan Ramadan na batian kasukuran ada abdas kay mantur na Ramadan na ayabalas ka na sa timanabatang na magatus amapya na upang makabatian ka aad na abdas ka na umani sa timanabatang na 7 gatus amapya na usin ka batian si ko sambayang ka na umani sa timanabatang na 1,000 amapya na natino ano na puliratan wasisita rin sa gaya bulan Ramadan pendapat ini kaya mo Rkatano o Allah nasa ako nasa maumasok haji bagus Syaban na indua niya na mo to dua Rasulullah Allahumma
barik lana Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Nah, sahur sa indua ni ano to, na api amatay, ada mga saham ko Ramadan, na beruin wallah suamalian ko Rajab wa Sya'ban, ada terus ini yang piaga mali ko Ramadan. Allahu Akbar. Nah, dia amatay ito, nasa katang na mau uyag-uyag tanong, nasisita no sa Ramadan, mapita na yung na niyan na andin ni kap magharibi na miada su 10 gawi na yung miya kaumana su isa 10 gawi lembak 10 gawi dapat yun sabab roon apa nga gitu ila ya na iman to nagyang kay Ramadan na ulan-ulan na akarara guna. Manatando batiro tanong na ulan-ulan na panakpan. Kay mini bulu gay betul ko panakpan na betul na panakpan na gay adi indega nga kontrak. Ayaw mapia pembesar si na karara guna. Nah. Adi karara guna gay bulan Ramadan. May isa ko sumunga ko sa Malabang. Adip multaka. Na mga tuna kami ro wa gusto ariakan superintendent. Pagiwataan yaki ni Alim Asis Mimbantas. Si Dr. Robina Mimbantas Makabnar. Na kaya pag-istorya na naman ang kaya COVID sumininga ako. Tiyo na nga COVID-19 na wala pipigaro na 19 na 2019 na egya pa ko man na 2019. Pero for your information na ada na una na virus ayaw niyan na dila vid ever since. Dila vid. Ito na dila vid, dila virus disease. Na diyan dila virus disease bilapid ever since na uman sa mga tit na aya ka po virus yan sa mala na iman to Ramadan na upon ka mang gulaw na kanabas kay kaya virusan kaya miya virus ka na subalas at kakuang ka sa kay Ramadan na miya da mo da katir wallah ya subhanahu wa ta'ala wallah ya أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لماذا يا هذا لعلكم تتقون هي يا مراتيا Inipaliyogat Rkatano so Kapuwasa. Sana taro kinipaliyogat nung kumya mauna niyo. Inoto, ang kanubaling niya kalak wallah. La'alla. Yan na la'alla at yung mga ustaday na dataro asa. Basta la'alla na bakalo-kalo. Asa, iniito ka. Pero basta aswallay mo saron na ayaw mapmaanan na sigurado dun. Kada bakalo-kalo wallah. Ay dapat. Inipaliyogat Rkatano Allah so Kapuwasa kasigurado din. Adua kakuha niyo. La'allakum tattaqun kalimatun ma'khudatun minat taqwa. Atero na kinwa ko mbasa taqwa kanak. La'allakum tattaqun sigurado na dito ikaw kibulin niyo ma'alakan ko Allah. Ikadua mana niya na la'allakum tattaqun kalimatun ma'khudatun minal wiqaya. Na kinuha na nakatiro ko wikaya na ayaw wikaya na randing sigurado nun ang pusa kano na makakuha na kano sa randing yung kunaraka. Allahu Akbar. Dapat yun na ayaw problema sa ka na napitawa kang na upuon ka virusi ang udatiya ka na dila virus disease. Ano na dila virus disease?
na ayadila virus disease na 6 a virus yan. Na Rkatano ninyo kung may una Ramadan ay imbitar na ko niya na may yang saya. Isa ko may una na Ramadan as kami pong isay ka Abdul Karim. May Umar ano saya na may yak na ngaya 6 virus aawida na kay adila vid. Paganayon nakapamaganta. Ikadua makasuruyan. Ikatlo nakapanimbuka. Ikapat nakapananayto uli nakapanopya. Ikalima nakadiil uli na katokas. Aya ikanom nakandilora. Duty 6 virus aja nggak ya tidak. Kalau mana sudila kau mana isar karon analida iya. Ibu di saula. Andin ni sabu imaritan kaon imanto na arba'ah. Na mga pamaganta ka na sigurado keadaan sabana supuasang kay manto arba'ah. Nya virus. Sama to alim na to apa ko ng buka. Ayo. Di ka buka kau buka karena kaya haramang ka. Ayah kesuaian ada balas ugay na di ka siksaan kaan dia api pusan ka. Pamana tabla. Dapat yun. Dah namus bu. Man lam yada qawl az-zur, diba? Mga ustad. Man lam yada qawl az-zur wa shahadat az-zur falaysa lillahi hajah illa an yada ta'amahu wa syarabah. Allahu akbar. Ano yung nandoon siga pamaganta? So katero angka ko paawing o pedeka benar paawing yan. Benar. Aw managiya na naik kelarangit yan. Yun ka pamaganta. Nan. Ano mga taliantaan? Kenapa kano? Oh, SIRAN. Ano mga taliantaan na ayaw pa pera no, na basta benar na kenapa ka pamaganta? Dia kena tiya ni kadusa. Kaya kenapa ini ka pamaganta? Hay mata na benar. Piu-piur na neolola. Ayaw tuwang ko, ya Allah ko at tuwang ko Rabbul Alamin naskan ni saksi si ay. Itu ka aman na mawaraw sa dusa. Kaya nga pa na biya saksi su Allah. Dapat yun. Wala yagtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh. Buni pamaganta au sabad susabagi sigurado dun aso di mamaganta na bayat tumo anihan na makanihan na susapo pagarin na miyatay na uligit tumo anihan na napakawatan niya na sokap pamaganta. Allahu Akbar. Dua-dua kaya pa kayo ka pamaganta. Tiga sa kaya pa kayo niya namin o an pagana yun. At na mga naruma sa inyo na inisiun kaniyan kung panaruma niyan kung sabalayan sa ina, kung sabalayan sa ama. Na ayan na patot na langon na benar paawingiran na matirukam para dimibulog so kapumbalay sa pamilya kung kakeribat yan. Na reverse, umambuwan na mga naruma na ay pag-isir ka na utamama mga naruma. Nasa kaisir nun na kinala na matiro yan sulaman na paawingiran kakaya para di keribat so kapumbalay sa pamilya. Naromya pa kayo. O pagmaan ka na yung ati adusa. Ikadua na at nagilubukang na marata na nilang isapar. Na yabuwa mapia na pakailang kaan sa mga tao. Kaya nilang isapar. Paganeron na piyakalakan ako. Ha? Ikadua na ada to ang nakidagang. Na udiyo to na ayat na laladaya amamamaday so aliba na kasasana at agusuka pag-aulan. Na ayat patot na matiro ko madaklataw. Sa umarata sa timanon pa individual
Na ibarat na iya dataan na mali-mali-ma. Atau ni mali-mali-ma? Ayam manabot ko. So ko na pumanik ko mga walay. Nagiwa ka punik yung walay umamantik na bisita. Na may kapunog na miyada su sardirio. Na may kapunog na miyada su bulpiniho. Na may kapunog na miyada su saridut. Dataroto kang minitaki pills. Why? Ayam mana niyan nagyuti mali-mali-ma. Na iya ada tutoy dari mali-mali-ma. Nadirak isang para kami muling na datang na pangalang apa niyo sa dila ba yan? Kateri niyo siya mo ang ba igrap pa niya kanunin mamanay panik kabasa manong na kuda nanaboto ka pa maganta ranon kung mga tao sa silang kabinasaan o galubuki dari day ayang maknanian na mamamaday adi yung buki sa par siya buta na to mga liyoro na haram so ka pa maganta. Tama na may ulaw ko masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako makanin sa pinto masjid ar-Ramadan na mayroon mo na dua ka tao mamaplalakaw na dapat na sinup so adaman na kanya mga tindig silang na bigyan niya silang sa dua tima na panisig bigyan ako tayo sa panisig na pamanisig kano. Tidak na ya Rasulullah. Kenapa basta so panisig na sunat inunta mo kuli ipusa di ka puri duwalungan taman sa kasdupualungan na di ka pakay. Napigil na saan naman ipumbugiran na sa panisig. Kinuha na sa panisig na miya manisig siran na pupakapuo na kung mga paglalatan o mga nipuniran na susapo at tao. Tidak na itu ya Rasulullah na mata ang Allah kada miya kanami. Kayo na dapat na isidupa alaman. Tinimata pula na kaukan na sumano sa masjid na pupamagantaan niyo so Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu. Na piyagitaman na kano Allah so taam o sapo o Abu Bakr. Naman ito? Masakit. Pagkanya ako may bitter sa Manila, amulta ka na mitero ako. Na iya pitero ako nga na anto na ay gulubok ka, anto na ikasurgaan ka, adang ka mapikir, dang ka tiruah, dang kang gulubok ka. Kaya ipatako na akong ma-explain. Nya balik ka, napibubunuan ni Ran. Ato na ano to. Namimbitan ako si Roman, kung may kasaulang pa, may kaswaya ko. Tila na alim, mata nga, busama iman to kaptatali ko saya sa manong. Hanggang mga diyuma, sa mga pitiro ka. Ano na otualin? Tira na hati. Pamagantaan ka sopod ka. Na sopya maganta ka na mapumbalay swalay niya na surga. Ang magatus ka andana. Magatus ka andana. Ayan po na pitero Rasulullah na likulli darajatin kama bayna samai wal ard. Umani isang kaandana na umani suping katanian naman din na suping katano langit at usulupa. 70 ka kwarto. Umani sa 700 ka kwarto na umani sa timano na kwarto na 70 akanteron. Na umani sa timano na kantero na 7 amididarinon. Na paliad no turok o maganta ka. Owan, santo amala igagaw o sanakor. Santo amala igagaw o sanakor. Sa kaniyang manami maganta, nakakalot sulandingin ko na ka. Na aya kanamiyan, na ulogan sumala kung ano ko tubo aniyan, na makamagat sa ragun nagumakatanah ko di dalmiyan. Na isaw to kay pamaganta. Siya po taro to. Siya maganta na din ka tawa ni kasurga niya na ba taro to. Na may ka surga na yung ginaw na kumsi. Alam dari tayo. Pimbalera kaya ikaw. Na pimbalera kaya giya. Laboron si ikaw nga pito kami ang bulay niyan ka. Sapulo kami ang bulay niyan ka. O pamanahin niya ta bida-bida sa title. Ang boto ay pinipamaganta yan rak ng pamang. Na every one subject
O mana sate mana title, na sate mana yang makna na building. Ay. Sama na to alim dari nila no yan, suoto. Minataros na, tiba ini buku suatu mah. Na ayah benar na dumanugang ka sumya pamaganta ka. Na pamangyan kau narila, na yang kapamangyan sarila na details. Na details, detalya. Alay, may pamaganta kung ka, sundok kay Lea Korkasas, tutundukin o kay Sheikh Abdul Karim. Na may pigar na, giibsi dari da, yang kaya piyak kalak-laki buntalo. Iba na totoo, yun niya pigar ka pa man. Tama na nilip pangaray-karya, tama sa miyan lang ako, pada po, dahil iba na totoo pa man. Kenapa dia harus datang anem pulirila TANO dan na mubayadaan TANO sa dunia muria gawe iyo. Kenapa gitu? Kakinang lanas ini pamaganta ka na keditalian ka. Mapamari nga mo to arila na irila akong raka na miyada sulan din ka akong raka na pero walayak na pimbalay ka na mitataros. Mata na mawangan suruh Allah. Nah, paguna-guna yang kami akan nagalipat ko. Pitaruak na 1996 or 95 na semua korban usip gadi dabayan. Na ubod na miya sala kami pamaganta ko niya. Na diniurakan din ng Italia. Ay, Sheikh Abdul Karim. Nagit ni Kiari la Rkatano. Di Rkatano din na mamakaanang. Miadip ni insyaAllah so mga landing niyo ko naraka. InsyaAllah kumapantag ko kaya pamaganta niyo orang. At the same time, nagiyid ni kaya panalamat ni Rkatano kami akadakdak lang yung bulay ni wawalayak ng surga. Oh. Kasan dengan itu tantu. Dapat yun. Ataya, tangin ibig sa iyo, mana yan na sa lakaw pan sa kayang giginawa itanong sa mga una na adong bisa mga luluta kang Rkatano si kata na pagariyak na nayak sa kaya pa ka umana nanawa ko niyan kay duty tumuuna ka na sululuta ka na tiro niyan ram na yaman yan na so ama yan na si ama iran na si Rkatano na suyo na iran na sabayang na sama na to na mata ni siran tingid-tingid mga dua kung siya mo aming balawag mga tingid na siran makatlo na dua kaiso kagiyasakan na yaman na yan na maka 5 ko mamorya tao diwan na maka 7 ko mamorya tao arubiro. Wah, ngayon din yung bitira. Amataw ako man gugud. May nga piratanod na makatutu na siya kanda to nasa kanigistyo. Na ay kadua virus na kasuruyan. Ano na yung kasuruyan? Babida gusto ka pa maganta? Anong bida? Lawa na di indagang ada aposto niyan na di pakabayad sa tiket sa gobyerno. Nayangaran yan na di isuroy. Gitu? Nayang mabuangaran niyan sa mutan niya di kasuroy na sudugangan niya. Waya dagangan niya no pa man, udang. Na mga ginawa, udang. Na pangiraw ka mga udang, pipila sa udang. At nang maruniro no mga ala. Dadaro to pa ma. Uri ko to di. Ini bagus sama orang sadap sa Ramadan na at nalindagang sa biyaki. Terus kan. At nalindagang sa biyaki aroran sa pinikam. Oh biyaki. Nasa pumasal. Biyaki. Gitu. Nah ayat ini betul na diisuroy. Gitu. Sumana so ayat di ini na isuroy. Natutura makabangkit. Istorya makabungkas. Nah, ayang aranian na suruyan. Wailul likulli humazatil lumaza. Wail. Na balita na ng kunaraka ayak udar pa akatenggawan. Na ayak katenggaw niyan na pangapupupugian na sutulan o mga tawa matataguan. Na isad na miyadiyo ko na kidar paon na suli imamanit pani kasakasuruyan. Susuruyan na umatago kumahad. Nakapakaya mautang sumahad. Umatago ko seminar. Nakapakaya mitaplak suli ka seminar.
Susuyan na umat tagu kung may isa-isa ang malaak pamilya na kapakaya makasuran-suran. Susuyan na umat tagu kung karumay na kapakaya makatelaka. Susuyan na umat tagu kung pagida anua ang makatataalika na kapakaya makapitasa. Susuyan na umat tagu kung duyan na kapakaya ang makangginita sa buho. Yan ang mga suruyan. Hey mga suruyan. Tatake kanyo sa ginawa niyo. Winaw, ano yung rano titaro na kanabas kano? SIRAN. Tatake kanyo sa ginawa niyo. Mga suruyan so tao iman to arba'a. Nada abalas o Ramadan yan na arba'a. Puasanya iman to arba'a. Sabab sa kaya virusan o kaya suruyan yan. Pero di pang kapakaya kuman kay okan na siksa anu Allah. Kaya man ay natabla patos. Dika mbalasan diga mambu siksa ang apipusan ka. Ay dapat yo, hata ka makasi sinabuta. Ay ka dalawa virus ang kaya dila virus disease kanaba COVID kadila big na ikatalo nakapanimbukag. Ano na nakapanimbukag? Ato na ikapanimbukag kapangantang sa tutul adibnar na ayam minus akapamukag na so kapapanutulang kako controversial issue. So may importante adadara ng mga tao na papanutul ka na sarak ka ada mo ayan yan. Ibarat yan iginaniyata na adadara ng mga tao. May ilay kong saulan, may ilay saulan. Ano nga rin yan lagi may ilay saulan? Nah gitu nga, may nagang lagi maririmuro ang mga dato, adum na tututubon sa linamon. Na ang tawa to, nakatawang goron. Na sama nito nakapamukig ito. Kapal maru ay yakuna kadiban. May nakateo ko pa din so tao, apong balaya bukag, apong penutul niyan so lang apkilgian, amay kayo ni isuun na debu mo ayan yan. Di niya mo katawan. Dapat yun. Allahu Akbar. Ay mga pa o mga munafik si kunaraka na so kababaan wampas so naraka. So pito naraka na guilty darpa o mga bukag. Waliyadu billah. Ay kapata virus o dila nakapanutya. So kapanutya na ikadua katiroon nakapananay ito. Jadi pamakaito so pagkaw pa ma. Allah. Tanan dinaka kayo na sutaw na sa kambuhi sutra. Tanan dinaka kayo na sutaw na sa kambuhi sutra. Ay. Kullukum li Adam wa Adamu min turab. La farqa bayna Arabiyyin wa Ajami illa bittaqwa. Palayakan nung buwat taan wadam na swadam na puong kulo lilim bagalupa. Dalam bida ni Arab agus isar mga tao. Ayabu amaw una na sama alakang ko Allah. Nauna kay tano na pagusay ko buo na naman. Kaya pero bu ay no siya kung pasit na kaya dilavid. Kaya ini ba na tano sa kaya COVID. Adilan di teroon na pandemic. In my side, nakanaba pandemic ka pang-gimmick. Pang-gimmick. Na so mana ini nakagiginan napitero Allah Ta'ala tiyang kadiya na suli pa na itoon na ertindus rabaw. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawm asa an yakunu khairan minhum. Hei mga manatean, adip pumaganta, adip na ito aw sabag susabagi. Yung taasa na may aliyak gagi, ada taruh laanda. Basta aswallay mo saron na emip mo anon na sigurado. Asa yakunu khairan minhum. Sigurado din. Asidi pananay ito na ayamapia, disidi mananay ito. So Allah Ta'ala suminigurado.
Sabab sa katawan untuk wallas kano mga bay na mirarami Rkatano. Na kaya suinin si mga may kuwan na ini sumpli ulamong ko mga dato. Wala nisa'um min nisa'in asa yakunna khairan minhun. Kano mambu ang mga bay. Nadip na ito au isa bay sudat tarian na sa nakawabay. Uli na isa grupo ang mga bay. Kasiguraduan asudip na ito na iatin dusrabaw. Allah. Waraan man mambuto. Yang kasi ako sa Facebook ka na may liyak na post. Piya na pabayaan tano din sa mga suruyan. Kauda siran na di tanong sikat. Korek man mabuto. Kaya man yan nagyang konto adi pananay toon. Na ino pandi pananay to ayah sikat. Ya ayah sikat. Ya ayah yang mana yan na idol ng bayan. Ino pandi pananay to di ba? Nasima na si kung mga lukso. So kung di pananay to, na ino di mga pananay to kakaamatan. Ula-ula kengetan pemanaro sailat. Betada kesekotan peterusa pada il. Kau itu? Di benar inoka pendudukku lah kami poporoka. Nanti di kami nak mau ada dudukur nggak? Apa yang poro ngapain? Pada tiga perawat pendudukur. Apa tiap dudukur tidak dudukur nak mana nama? Apa dah muskah? Kan mai lewat tak itu bina nengi ulu sangat di labayan rata dua ibarat. Nah, tempat kan namanya ada sakit popuroka. Toma bagan pangimpuro ana dikan yang rautan, tapi ya sompatan ya na. Ini to kau sompat ini na mau lug suke sompatan ya na mau lug saulune. Ada ba tio? Ikaw dua. Ino kapan sa sarumagen kamau unaka. Bird na sa sarumaga saurian. Apa mana ditanong si mama lagi na suma sarumaga ko naro saurian. Kenapa? Ino ako makala sarumaga na mau una. Nasrai sa sarumag mamad na takpi sa panamar ari dakwah mamad takpi sa panamar sugul bugka kaya nung ako namin sa sarumag ka mau una ka naso suma sarumag ka na mau uri adi imbo nung isa polias mikibay na ano di ka ginama namin sarumag ka ba pa ubang nga kaswe pemuliasan ako ka morkan ako di sadyaw ya gendro tawal lewda na misuntu ka ano may una kami mau una ay sekarang ya tunggu kan suntu ka saya mau siya kina so may araw magna pegiti yung waya yan na di ka mau na na may abaya kuri ka na di siya na sa akuan Quran ini sumbatun wallah wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون ولا تلمزوا أنفسكم namun yung pupunis ni suga ginawa niyo tiga ito na kapaninisug pag ganyan tafsiron na basta paninisug nga so pagka siguro dua paninisug nga yan mambu di datang bu ay nga sinisug ginawa nga di ba at nakatiri ng mga umangan ubang kapilbeda suwana yung pagka ayawan na yung kanakatya opo nga niya lebeda miyarop to na ayawan na yung naglas na nadigani malalubad ubang skila so pali o pagka amas malakay pali dis kanyan kau po kay skillin yan na mamit ka sa doktor tira na COVID naudubillah yung mindali gati may mga pansiram na nga kakrimit gira ko na napututong nila na di magumbi-umbi lagi basta makakrimit na 1 million subhanallah ay dapat yun marayan ikadua tafsir wala tanabazu bil alqab nasir sa wala talmisu anfusakum sidin sa waso ta kapinisugan ako padga pamangarataan ka na ayap kisugaton na taman na dua na ayap kisugat ra kana telo paganayron na mitotro ka na yetinduro ka gugia ama limang ka
Na GIYANKAI at lumalabaw di ramanis aguting-ting na emi totoro ka nagiginong ka. Sama na to na duon na telur ka. Ayo Matthew. Wala tanabazu bil alqab. Na uba kanu pendi pamagarin sangaran. Uba ni pembetuisu pediu sangaran ay kewudi nangaran. Tama salah kau pernah mereka kebebayaan ni. Ayo perhatian. Antabar kana kebebayaan ni nami beturun siapa mai to abdung. Mai to abdung. Uga itna ini betul Rasulullah wa Abdurrahman na tirimayan. So Abdurrahman na sahabang Rasulullah. Na dia lalayon din di kebelagan sama itu abdung. Ini betul Rasulullah imai itu abdung. Na tirimayan sa tama ni man to na buda dini yung katawan ubos kanian si Abdurrahman. Uga na singa ano kay marano pitero akan. No tero ako suara biyan na tiga antaw mo tam imai itu abdung Abu Hurairah. Abu Hurairah. Budaya pendengaran nang mufti abang samurui matu si Abu Hurairah. Nah, Abu Hurairah na ayaman to na imai to abdung. Na deut na rep pengena madakal hadis amya panutun. Wai, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dapat yuk. Sama no to na dimakan suka panupia. Kaya may aparatiyan nga tanan dinaka kayo na sutaw na sakabu isutra. Nah, api aman to magege. Ibarat na palehan dun ka kayo. Tabi ako kan mga dulu takon skano ka, miya ka pira ko kanon si makadarpa pugugud na nga abang sana. Tangin iba si kano maka si lalayon makapupuan so bang sana ko sa laginto. Na yaman ano yan na sa laginto sa munay. Naging nga din yung imbitiri na api anda kumamintan lagu suwaya ba na yan na aniliban na iba ko na paleon mapamaap. Na, mga to palehan ano ka kayon? Si dari-dari na ayah sutra. Adna bali dari-dari sa sawarwa sutra. Ana bali idari ana bali sa timana sutra. Da bali niyan hepelbed. Skano madak na kakayon na keulo. Kakaya madak no. Nabapya bedeng kaingitat taman sa debakan na tumuong kosukin dengan mipun na dikumbungakan. Api yang bedeng kaingitat taman salbakan. Api asotra itamang busalbo. Tumuong ko sokindang. Tumuong ko sokakayon. Ami penalay kumbungahan. Na iya penugas sa mana sotra. Perlebad. Dapat yun. Baka mo pudi ubas kabu isotra. Nah. Ikan 5 virus na kadiil. Udi na katukas. Ano na katukas? Sudah manggelebuk ko pedekan na dinga diisu pa kami yang gelebuk yan. Why? Na nabawi gira ayam yaw na suka manusia ikaw babay na gusto ka manusia ikaw mama. Sa natanong yang gulaw-lawin na tanwa Aisyah radiyallahu anha. Ako dia magitiwa sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako sa mga sahaba radiyallahu anhum ajmain na haji ako maning siram minibagag sa Aisyah. Sa katawang buwang mama may bumaga. Siya gana niya sa Aisyah. Uri niyang pakada kukudayan na kapag madigra siya sa Aisyah. Na upakadaan niyang kukudayan na ito ay ugulang wa na suruyan sa dalmayon. Na yan may apigirian na pakadaan niya. Na kayo mapakadaan, na kayo makaumasa ko na gito. May kaumangutak. Ay baray budi kagiya kang mudaan. Ay bunga kang rumaw na biya kang mudaan. Inuwa ipakipagaan ka sa sama main eh. Baray budi kagiya-giya. Kahit kamorkan ako di giyad ni miyaw daw na. Datarotok pa ma. Na yan na miya kauma na su Jibril at tiurunan saya mayan na ayat. So mga tawa tukas saliran so mga tawa kim bibilang ataw. Ada bayran kituru as saksi na sirani pulupudan sa magatu salpun. Ito. Nagito ikatokas. Miyelay nga sumama, gumabay ang mga puro-puro abildi. Katawan na kami ang kadakdak to floor. Ibarat, uli na mga po sa timanayang manan yan na inhibitor. Nati, kamo, may lead nung bala mata ko. Maguunuta. Inong pinututata po ka, giya. Nagito na da saksi ka. Na mimbules kay pulupudan no si ikaw agama. Na si ikaw tariti baguigma. Nakatanya ikidi ako tao.
pekaami insa daily. Anto na daily, so tamburuan niyo gue. Napakapenggengan, napikiamion. Nanto na yukit, mata gue sangari yan ang bakbak nun sa taman sa marbaso ng kaya parangisan yan. Ito. Ituto ko mana ako. Iya, nausay ko kang gobyerno. Napakabayad ka sa moral damage. Na mapendidiyang ka korte. Ikugagang ka. May bayad ka, may bigayang ka kaya ito sa kaya damage o pamiayam yan ng ngaraniang kumadaklataw. Moral damage. Okay? Ay ka nung mavirus nila na kandidora. So apakah tahu saya kesikbuta tayo pedka na ayam malaon na sinta. Asinta. Bitaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza tasabat ummati saqatat an ainillah." Igira amisi sinta iso mga umatakan na miyada siran din sa panyilaylayan wallah. Kaya pasangan tanaw mga maranaw. Kaya inong kumano to ito pasangin sa maranaw. Na kaya ay experience ako kung maranaw na susinta na ayam niya baluya greetings. Due to greetings. Sudua kata waraga aming ginawa eh. Miya pangaraw masuisa sa isa aingat na miya kaunoton. Miya pangaraw masuisa ko isa aingat miya kaunoton. Miya ka 5 ragon na miya ka 2 na siran. Kung 5 ragon, ibarat na pegar ka siran, na di siran di suntuga. Na di siran di magar ka. Na ugo segad insus segad. Sa kaya ginawa eh. Bina membuat makna ka na miya wit-wit kakambawa ta. Kaya pirang ka. Ay daw, piyagwit kat na doong. Di ka na ikalokas. Di ka na ikalokas. O mga mamoto, na mga tuna tidak biunu-bunu ka. Kaya tita-tira ka. Na kami sari matay. Ha? Tuwari, tina nga di ka na ipakatek sa kaya soka-sokarang ka. O, may mula greetings. Sino mga Arab na ka ba? At yung mga alimay, mga ustadari. Mga tuna suara bagus suara na yung pagambagan na kinagkakiran na Apadallahu umrak, hayyakallah, Allahu yahfaduk, siapang kau wallah, lendun wallah umraka. Yutip teru uliran upama, uyakang kau wallah, sekotano na kesok-kesok karang ka. Miya weta ka doong, timawang mo tayo isa sa kabu igipsan. Astagfirullah. Allahu Akbar. Guru nami umana miya balui susinta ayam mabagera sapa. Kaya lawanan os sinta. So ibet ku Allah. So ibet ku Allah na aya Arabiana na so kapag suldo ayam na huruful qasam. Ta aguba agu wow. Gitu so ang ginawa ka tallahi billahi wallahi. Ngutata, may sumiyul ko laftul jalalaw. Tallahi, billahi, wallahi. Na ayakatero o numrano na tala bilawala. Na ito na tallahi, billahi, wallahi. Na palid no to, ibut ko Allah, ibut ko Allah, ibut ko Allah. Ay ni sabi numrano na iba kamid na kimagra-gra pamilya. Bah kamit na mamatay. Uli na mati bawa ko nga. Ito, mati bawa ko nga tigit. Ini sabi niya natin, ginagaan so ibot ko Allah nga gitu ini sabi yun. Mapulang-pulang kamit na kaya tigit. Kata, amay ka pa Oktober na udit pa na mga sulda na plano ikuan. Bapak, na amay ka Oktober na filing sa election. File sa kandidasi. Nang girop man na kaya pasasambayang sa asarigira, alam mo ko ulit na magarib tayo ay puniyaw buko ay sa tala-tala bilula. Timabuang mo tayo sa ikamor-mor ka anak ko. Magra-gra kami ang pamilya. Kape ka panamaria kay anan na dinyan din mga puripis kaya ito. Oy, timabuang mo tayo sa di ka dun pamanar. Mayros-yeros kami. Ano to ha? Di melawan na upamasa. Naya pernah tidak diisi pa ari dakwah, ari Abu Mustafa. Naya pernah tidak diisi pa anak ko. So future sudah pun mau daulah. Dimimbuli sila ng mga parimar. Nasuka primar na fakad kafara bima anzalallahu ilayya.
Sadi merimar nasab nara inung kirian su ini turun rakna ti wallahu Muhammad ni turun rakna Allah taala gitu syukuran apa sang dia membuat na iskoila araga apio di manguran na somasa yang mampu mana puluit ambo bangalanian na tama na bagin na maputi gumilam bit ko kana mana ay pagapagan niya kau na ilo biuno siya ma mini dulas ako ino niya nung puno to misong pat siya ma yan na biuno ay daw ati biuno siya ma mini dulas ako pinilambit ako Allah ini pamulong yan sa kaya nagya kinisinta niya kaya ma yan ay nagya na ni 6 virus agyang kaiya dila na isawi maritan kong kuman gawi na miya virus yan subalas sa upuasan ka. Miyada ang ito la'allakum tattaqun. No. Kumaswit ano sa kaya Ramadan? Mapita na miya pasadyo sa pulugawi. Giraw-giraw sa mga wata ahlan niya Ramadan. Na menghirup man sa mga mama konot na makakonot ataw kaya luk ano to pa ma kaya ada to mga lukstan nakakonot man na makakonayap man nagisabi na widaan ya Ramadan na pupugudas ka na Ramadan wa mada ba'da Ramadan nato na manikulaw la ku oriano Ramadan no أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره إتق من النار susapul gawi po na niyan na limo na sulumba kaya na sapul gawi na rila masuka po sa niya na sapul gawi na kapakalidas kunaraka Allah kaya benar mambu makuha nga sulimo na ikalimo rila ang kapan di miya kalidas ka kunaraka sama to na Ramadan is like a visitor or guest. Dataranan o bisita. Miya ni Rkatano. Assalamualaikum. Miya kauma ko sa lasa. Na kumakadun Rkatano ko 30 gawi. Na maawid sa 3 awit-wit. Nakapli-pli ka po na ubang parabali nga di nga umapuripis. Kayo po hindi nga umapuripis sana yung biling yan to. Darak account. Pag-ibuga ka nakaunahan na 3 awit-wit yan. Naalim dari nai. Ano nai mapia ka ke puripis sa miron alim. Una-una, nagyang bitero akan nadila virus, disease, pananggila enga. Para mapuripis kaon. Ikadua, na aya bitero o mga ulama kaida usuliyah, kaida sa usul, na al-jaza'u min jinsil amal. Subalas, na ekipunggulan nun na ipagayon ko pinggil buku manusia. Tunay mano to. Kababaya ka, ama ko ang asolimo, wala aawit ito Ramadan, anaway alim dariday. Na kababayain ka na pangalimu ka. Kaya di ka kakuang kaon. Pitero Allah Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Pangalimu ni sungani na mga dadal mo kulupa kasamburakang kano salimu o kumakadeng ko langit. Sallallahu ta'ala. Pitero yung mga isa, irham turham. Pangalimu ka. Kau pangalimu ka na ipangalimu ka. Pitero yung mga isa, man la yarham, la yurham. Salip pangalimu, na di mampu ipangalimu. Dapat yun. Sama na yan, may kapirakat na yan mga tutul sa masjid. Did no? Did? Baka di katanong di. Isa ko, acting manager ako sa DXSM na ayaw rasakan raw na igira ipupuasa. So dari na ikupagnaw ka. Alas 3 media taman sa Subo. Napagakul na kan sa yung daran na wag na kanso katutun igira a Oriano Tarawih. Kau Oriano Tarawih nada na mo usug-usug tao. Kaya Oriano Tarawih. Aya mapia katutun
Naigila magari. Ngayon, na saat na mapakalapisiyan, na timbangan wala sobala sopya kalapisiyan, na imgirong panwala. Sama no to na iman tuwa arbaa, na ukatarangay ka atutunan ka masgitiyo, na ayad maon na magatos kataw, na palaya sila nun kumansang ko to inilapis. Ayaw mambu ang MAPIA na pagbangan na pakapambulagan subang gusto kamat sa mga 7 minutos, kaan lakay lumapis sumlapis. Na ano makasunat subsunat, na sa tawayang o pa mga palaya sila na lumapis, magatos kataw. Na ayag kaya po saan ka na magatos sa arba ay kamagatos sa sa surka. Allahu Akbar. Pero ka na bubu ini sambuti dakwa aku siap dun karima kaya bitere rakaka anami kaya tutu niya masjid sa mga ipusay. Na malakay ka pa naman. Na para pa na agawin. Pada ka na agawin. Dapat yun. Ano na MAPIA? Ay daw walem. Mata na piya ka sige-sige so mga kawasa. Nangilisa ka na din nakitutunak nga po. Pobre ako, miskin ako. Titeng na nga masjid. Naudid na tutun. Naawid ka sa kandi. Natataguin ka sa ang malingaw. Apa kinom. Ay nito kawad na katerangan na minumon. Ayas sunat apagang paganaya ipelapis. Nagaba nga akorma. Nauda gaba nga akorma na kelutuan akorma. Nauda kelutuan akorma naig. Sama no to naribat sudim ni gatero asa kagi ada korma tano nasaging. Kaya naman anay. Naman. Gabang ha korma. Nauda na kialuto ana korma. Sama to nada KANORON. Ang mga kwa TANORON po na ini so playain CME po din na ini so playo po sa Saudi. Hindi man to ada pinapaka po sa Saudi yakwan. Ay dapat yo. Na inwat na iguda. At manangan ka. Nasa man to na ig. Api sa kasari duta ig na unakaw din. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Yuti plumbati anro. Nabi Ali matunay miyat so Allahumma lakasumto. So Allahumma lakasumto na daif ahadis. Na pero kanapa maudu? Ay man na daif na malubay. Kapakaid nuto. Ugay na ukuha ako sigurado na ذهب الظمأ. Miyada so kawaw. Wabtalat al-aruq. Miyada so acting. Suminap suating wasabat al-ajru insyaallah mias sigurado subadas insyaallah. Nasambot to ka sungita masari ka pamangan ka sa priority pagnin ka ku Allah. Na ayaw mo paglatan ni wagus Allah na mas mawatan so paglatan do sumpatan na kiray. Sagyang ko oras. Napang ni kaon. Allah Allah Allah. Kapag man na tigalim sa manena miya gukot so kaw yaguya na din nakataw ka pumangning ko Allah. Na sumbuin nga ko inatanwa ay sa suduan yan. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah. Ya hayyu ya qayyum hey Allah amau uyag-uyag gumamamayandeg. Birahmatika astaghith sabab kulimu kana pemangni ako aslih li sya'ni kullah umpia ingkarakan langon subtada kana mariribat. Na umpia niyan langon na di sobra pandamnya ubirhul o pamakakuan dapat yun aslih li sya'ni kullah. Kapag panaw di ko ito may memores sa diamat, di naman naman ka. Uli na yung may memores ka na sudwa o Musa. Rabbi syarah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nanti ko, ya Allah na, lewan naging karakon sa rarbakan, labudang karakon sugal bukakan, pakatom pisang ka sukat teruakan ka anak sabuti sudi kuli itiru panodonak. Allahu Akbar. Mana kelana nama pumanganing ka. Digap ka na isa chance. Wala taknatu min rahmatillah. Api sa Tagalog na habang may buhay, may pag-asa. Taman sa doon mo na kauyag-uyag ka na, doon pa na panginam ka. Ay dapat yun.
Nah. Pangali mo ka. Na tiga alam. Miya kada lap tutun. Jadi ku kemin. Bang nita gitu di kemin. Ya kada lap tutun. Nasi ko mga siringan ka. Penawa-dawa ke sama nga panganangkan. Adi kaya ngaya, buat kapag tunay ako gusto siringan ka, nagkira may kapagadi ka no sa trak. Nah, buat nakakirto ko yung kauda na sakit kira, nakagiya ko mapanutudur ka. Na miyatay. Ito na, kaya dinaling guguro kan. Miya, sikon siya, mairan. Inubsa na. Miya kapiton ragun na sakit. Ano mo na ito, buat paglitan yung nakalabo. Napito ragun na sakit na dakon makabuntan. Subhanallah. Nah, pangali mo ka. Ay dapat yun. Napigali mo ito na yung orasyan. Punto orasyan na ipungko salasan at taman mapita. Pero, sulamba ko Ramadan na orasyan penuto ko kapangali mo. Nasipang ko oriyan o Ramadan na orasyan penuto ka. At na wito-wito Ramadan na kinanglan na mbuluy ka ang mapasanga attorney. Ay ang mapasanga attorney na mapasang sa dinyanding kaglas na kayo makagraduate na mapasang man sa practice sa law. Buda attorney, so sibo mapasang sa class, sa eskwelaan, na kayo makagraduate na din na ay buwan na attorney dariday. Na din na buwan niyang ka-atin niya kapag attorney. Na dataro tumambo. Mapasang ka papupuasa, mipusa ka na miya kalalalala kay Simba, na kayo kung makabuko ataw, na miya kalalakap man ni Simba, kaya ni-implementar ka sumiyaso akasang kutuaya mo yan na kaya pusang ka. Na Buda ka, papupuasa, na may nga pasapasang kayo sa Ramadan na kayo makabuka tao, biyuka na ka panalangwa na simbang ka. Katiga na ino ka na yung mansuy sa Ramadan. Naupo nga kabuka, yung malakal maut. Go ahead. Dapat yun. Inshallah, kakalimuha itanong. Di ka nung kataterangan. Inshallah, kakalimuha itanong. Inshallah, alhamdulillah. Kau tu sudah teruk ni guru TANO ya si dakwah kaki. Ayah isa malap kekuasaan aguna nadi tan lima katutuna nadi tan lima kamumusyairah agama. Na la yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka minad dunya wa ma fiha. Da mangguna na wallah sir kami sabab abri balasan ka wallah sa tumor ka di dunia usudal men. Ya sama na to anim na kaya ba kami dakwah. Guna na mo na sponsor saya. Wana mangguna na usay. Na inawa isa pa na arba na seminar kan na pangimbitar ka man. Kawan na mangguna na usay kay minimbitar na rak ka mamuto. An mabuar kira na narak kaon. Ari di tanong si mami na pala kan mimbitar. Tapi lagi buat mo tamin dito to saya sa mga talokan dito ini na mga dua kan dito ina. Pala siya seminar na bunda di imamin. Dapat yun. Nah, Mama saludo si Rila. No. Limo, napakauman na Rila. Nanuman na yung kapuripisang nga kiramadan sa ngay awidan niya na Rila. Puripisang ka. Kapitero ang nga giyon. So, gulbok. So, balas na ipugayon wala ko gulbok. O kumabay nga ka Rila ang ka wala. Nadang ka Rila. Kumisisip nga ka. Allah, mga lataw, mga ilupin. Ay, katawan akong guwin na. So, ito, tao po ni makab sinabuda na yang gilawin na ting-tingra. Ipo ni man ito na ilupita. Na lalang ka ilupi, na sugo ang aswata ko. Na tiga tapadingaran na sa populasyon. Pamasangaran ang roya. Sa kauswagan. Na di pa kamal. Natiluan niyan so ilupin yan. Ilupay, onote ako nga nini sugurang ni Abi. Ay mana niya na bunyin sarat na kaya pagilupiran. Diya nga iya malataw miya gilupi. Ay daw, tamang ko sambay na di sila nung pukubay. Tamang ko sambay. Nawaya po nung mga mayran na ayab sa ay ba na ito pa mana? Subo na ayab sa rin yung magbang na si alim dari daya ilupin yan. As-salatu khairun minan naum. Tingnan mo ikaroman yan na kakilala ko. Bunda iya alay mo to amyang ito. Ay, hindi gitu rin siya mga pagbang. Kaptip tiga po, no ba karoon sumbayan? Matang wala, as kanina na. Kau to so bubuhay, kalalulan. Dari ang kaan po
isi karuman niya na mapia ka. Ayaw minihan mo yun, baka subayang. Kapulip-liga mo, baka umangaro. Ayaw na plingaw to. Ayaw pa no, may bubulog pa mo, na may umanin subayang sa subo, nasa kamsi, ma'am. Nayat na may sarsarba kaya, na dumidingil ako kung mga tawais tao. Pura-pura pang ano. Anday kayo na nasa kanay, ma'am, na about peace. Tilikod. Kamor ka na ko kaya tiyan no tako kaya na to la na odi na ba sa ni ma'am nami bubulugod na niya ka pasbuk Allahu akbar ya seri ako na nas kami bisi makapagubay na isuwa niya magawa ang kesu budaw kapag ilupi umalataw natatanong din niyo andin ni kitab sa takbiratul ihram na haram mo ba ko nawa inuntabu ka ba talaga sa abdas basta mitabs, hindi daw ba? Hindi ka pa kayo baka unawa, taman dali ka ng mga salaw. Na dapat ka sa tayo buhay niya ako, nakameleng ka, atay di siya ba, alibis di ba? Ha, sip-sip. May pag-ubuyak na eh. Dapat yung mana eh? O kalubayahin nga sa ila wala na, ibat ko Allah, kadi perilaan wala, sudi mata umrila, arumila. Atay, misyo pa ako kan. Na miya ka lalalapan na kadamid siyang kuamal ka. Ngay no. Na miya ako man ako kapuna kung saya. Miya makapirade karamutan. Di kami mitiray kay dawa. Kaya ko ni iba na to pa ma. Na kaya kaya tiri mi kapitiray na miya kasaragun. Na uman isni nagukamis na ipanik sa langit so mga amal na yabudi kipanik ka amal na swama di dawa ako si dariday sabab sa kagidip mitiray. Nah sama na yan, na ito nga naman o pirakato yung bitir eh. Hila ko na dua kay squad. One squad ko mga lulutyan, one squad ko mga inlaws. Mga kayamungan. Nagyuto na kami buto kay dawa, hindi bitir eh. Na inapat ka di kami bitir eh, ako yung pagariyak na eh. Na di kami bitir eh, Miya kadak-dak lay apun nga pinanguna palayarakan dinuto makababalamban sa dikiki surat wa manakan sa langit sa lauh mahfuz. Masakit. So ito mo abakan pangangapin. Miya pikiran daw ako pangangapin. Pangangapin ang wagi alima ya. Sunog yung pangangapin nila ni Ustad Sulaiman. Pero Allah Ta'ala kaya ikhlas sa kaya pangangapin ni Ustad na lista niyo ang mga malaikat ang suwamaliyang kusaragon na ekip lista ni ron na makamagatos matakot. Maanaw to. Pangangapin na ako niyan na saragon na suwamaliyan na timbang ang magatos ragon na kaya pagamalan niya nun. Mga tanong to kumada pirmiyo. Usakan ka na tumaunakan mga ngapin. Mataan. Pero amay kamaga distrubo ka. Amay. Wala kaya, may kami gagawin sa'yo. May kagandang tanong ba niyo? Mga mabasad pino. Na, siyalim na rin ay, peri mayan o tuda. Oy, peri mayan. Naso amalian, asaragun na damilista na lista niyo sa timbang niya sa puluragun. Tama na, mauunad si Dawa sa siyaw pulo punan sa kay ayam yang ngapin. Isikita ka na yan. Sama na yan, si Sesu di ko ipmitir eh. Miya niya, tak na amay ka, udah ba? Ako rin na, tindig ako na yan. Na, ugit na, miya niya, tak na amay ka, miya ako ka. Miya niya, tiyan mabuamay. Palaya niya ka niya at sa mapia. Asara, minggu nila niyo ito na palaya ka no kirik kumagatos. Takap. Okay, kaya palaya ka no miya ka niya at sa mapia. Ay. Nato na po na eh. Dinirun pa mga bulang-bulan eh, tangangaping gumuray. Gumuray sa kniyan, knikaruman yan. Ikadua, pinangapin ako idawa. Dakang tarima, bakan pianinisu, bakan ini panaruma, bakan pianonongka. Uwin na sabab sa babayayan sa kakul sa balas, na tianorian rakam dunabuntan yan. Terun Allah si dawa, na lista niyo suamali ang kusaragun sa timbang magatus ragun. Si darinay, ada niyan tarima akia pangangapin niyo, napupeda niyo sa budi-budian sumurka na tigwallahu ta'ala. Na'udzubillahi min dalik. Nagyan na murka na kay ginawa ng retail. Kanaba wholesale. Ka retail na kapakauman yan ka. Sa ayaminus na dun na sa sidka.
Nah, ayah pernah problema ada asasir ka, ada tundes ka. Nah, tamang kue kapitwa pidawata ka na miraraks. Ikapito lapis. Basta mao masumur ka Allah ta'ala. Nah, la Allah. Tumud na ayong ka. Nah, ikatulo, dakon pangangapin ni dawa. Dakon mau pangangapin ayatin digin na ba yabutaw si mandir kagus sabab pensaysa. Saan mamu pamanaan rin labutag gagayanan. Sa tawaliyo koron na mga nunudi kami. Nah, ito na yung miyaswa. Miyatay suwisar kami. Pero wala kay ramig miyatay suwisa sa dunan. Nada ko ilan dun na paratiyaya ka mariridu isiran dun. Na bulayan yung sulumba ko naraka dar paida o agusidariday. Na pakisis ka din yung kiran sumurka kan sa makapito pulo matakap. Isa kaon na makamagatus matakap. Makanang ka? Usang ka na pangangapin ka. Usi siya na amay. Udah saya na uka kwa kesunguan ada quarantine quarantine. Ayang mana niyan nakapangarata sunguin ka. Udi yang may mapita. Para madali dili madugay. Nah. Usi saya. Udah saya. O manumawatan tawag hingga. Cellphone. Pero ayaw mabuat ba isang na saling ka sa simpak. Kaya nung yung simpak ka ay pupunbukin ro nakatago niyan sa X. Nauman mapir na tinanong puto gamiyawite akang buta. Na may kasala ka simpak na kasbagin. Na mas bagin na sasali na nga mambuan lagam kamandok. Na may kami bulog nagmamuta ka na saan kay gilaw. Subagin yan nga tingin ba ayuda. May kakuha na di buliw di purupis. Tidak pati. O manugad nakatawing kaon o mau uyagu-yagu maatay sekalian. Na may kagana takano na di kanod mitire. Na singa pangangapin ni sakira ko Allah. Ya Allah, ibut ko Allah. Kapyang pinang ko sigilaw. Saya membuat tusun na sa zakatuna namin ng guru kang ko sayad na maputi alupa. May nagiwa nga maputi alupa. Ayap kalagitan na mariga alupa. Na inuman mariga alupa. Kaya imbunoron suruguin. Sana di nakatuna namin ay mariga alupa. Mano to na puno ay. Na inuman maputi alupa. Ano pa apun sa tanah haram. Pia mo law sarip ang kaya sa sarip Moriat Taubay. Tama ni man to nasisyan. O pagilay ka o nasisyan Moriat Taubay sa masyo. Maputi na lupa, white soil. Akin wow sarip ang kaya. Si isa, lupa tanah haram. Kaya mula niyan sa. Ano kayo mga ito? Saan nakatuna namin, ay nakatuna namin na para tiyak Allah. Api ako niyang penarumagan na perinilangkod. Ay, nako na. Allah بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Si salungan na mori na sumrili dua ang giginawa sa dunia na marili dua iro. Na yan bu amita taros na suya kaya giginawa iran na kalak ko Allah ta'ala. Yuti kaya buat tango tabasa ko ari mga guru adayo dayon sa dayon. Dayo dayon sa dayon. Friendship forever and ever. Everlasting. Din na ko niya. Kaya wala nga tunan yun na parate, kalat ko Allah, na tama sa ano nga na mori na ginawa itarupan. Nagyan ko tadi priday ako niyo. Ya Allah na po ni na merka. Ganyan kaya pakatutu na mis isang kaya mahal. Naman din naging kaya pakatutu na may ko surga. Nariba tuto. Kaya may ka makatutu na taro. Nadatarap na apa mah. Ay magtaro ko na ya Allah na kaya pakatutu na misi na punya mereka akapalaw na isa kapya kapakatutu na may kukir na tul firdaus. Kaya may kagit ni kapakatutu na tanong natin palitan na doon po magugutom. Ano na nga kuhan? Di kayo nang kaan? Dadanan mo una taat na may sakit na inibagtan. Nakitinusan dua ka sa ya Allah pag ninamerka ngaya pagariami. Napakapiang ka kaya sakit yan. Ikad na nami. Naukan na nami. Pakapiapiang ka doon ang kaya sakit yan. O po makapiapiang ta sakit yan. Kaya lunsan-lunsan ng sakit ito. Kaya mo na sakit yan. Ay may kapia.
Wah, dia tuman main enggak? May kadak-kadak na di sandi makangulaw na. Panin dati yung wallahu ta'ala makapiyad na nga sakit ka o. Tiyan mo mo, uway. Naupun makapiyad na sakit yan. Kaya takpan. Ano ba tiyo? Dayon sa dayon. Friendship forever and ever. Ayang man yan na, do you know what's the abbreviation of friends? Friends. Yung mga friends na mga F na fight for you. Fight for you. Ayang man na ipaninindigang kanyan. Basta ginawain ka, amato na ka na ipaninindigang kanyan no, so, best friend. Yang mo ayang man na respect you. Pag-adatang kanyan. How to? Yang mo ay na include you. Itong kanyan. Basta nagkakuha na may susurat kanyan. Wala ka nung nakilipati siya. Gitu ikuan. Yang mo na encourage you. Pumuyatang kanyan kung ilibog ka mapia. Ay dapat yun. Doon na ito N. Yang mo na yung niyan na networking. Ay yan ang matatago ko paglitan niyo. Yang ko ito kasumpa ito ilibog kayo. Higa sumpa ito ilibog kayo. Allah. Yang mo tadi na deserve you. Idada itakan yan. Idada itakan yan sa ginawa niyan. Irorang itakan yan. Ay dapat yun. Na natin, ano na abis? Yung ta is, na stand by you. Dadaraang kanyan. Huwag, ayaw man na yan na, di niyan to mo, iba kami bagak ba? Ano ba sa lato ginawa? Ay dapat yun. Nataro to so, tindigami sa karanso. Walang iwanan. Ito. Walang iwanan. Da kang bubaga ka. Ay dapat yun. Nasa mano to na, kinanglan, bisa na. Giginawa itano. Di pailahan Allah, sudi mata urumila. Pitaru Allah Ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin an yahjura akhahu fawqa talat. Faman hajara akhahu fawqa talatin, famata dakhala an-nar. Di na nagkapakai ko Muslim. Iba niyan, pagilipin so padiyan. Kanyo tinggal sa sabutan niyo. Iba niyan, pagilipin so padiyan sa kalawanan so talugawi. Kasi tao, ay tulakin so pagalian na Muslim sa kalawanan so talugawi, na ukapantag iya kapatay, nandumbung ko naraka. Di mo tadakala na suldu, pagkasuldung ko sa naraka. Na iso naraka, na kanaba paitaw kakuan, talbo. Kaya mapia dumada ito, nandumbung ko naraka. Dia buat muta ilapi. Isa hadis, hajrul akhi sana kasafakid dima. Sukatulak sa bulew ka, amirampay sa saragon, na iyabalas yan na timbang kapakabuno sa sakataw-taw. Hindi ginawa itano. Yapasan. Imanto na dumada po tano sa sukutaragong. Dilay ako niwa. Alhamdulillah kaya man, anay na rin kumuli mimitere, naging mga pagalitan wa lamba. Sisi matatago sa utak paninindog si kuya mo yan na ingad na sampor na ko agama. Diyan nga MILF, Moro Islamic Liberation Front. Na dumada po tanong man naman sa Sukutaragum. Tama ka kaya dumada po tanong sa Sukutaragum na member la ko sa yama na niyan na may to advocacy ang Maranaw 1. Yung mga Maranaw 1 na sa kibubayan niya na po mga pudul na tekstra na umati mo kano madagla tawa ay mo na mapira ka pulukat no na timu-timu kano na lakban so paitaw sumunga ko kana lakban so paitaw sa paitano ka pag istorya ang kurkano so tito miyaw lawla amya ka binasa agu ka binasa uridu ay SANGKAI agama TANO agama Islam may gawon sa ron dai barat so aguswan ni man to guwan niya aguswan na gi aguswan na biya tanil ipu sa pamping na piyakang buhat sa Maria Cristina aguswan to. Ay, pipigiran tanong aguswan na pangukit nso may kasolda ko ron. Sa sabala na may kalalaay na underground city. Kaya pangasolda meron na 120 stories. Magatos sa 20 kaanda na nagbumakatana. Sang kota terga niya na lekaan ang kota paitawang kota ilibitor
Na miya pagda kami sa miya kararga so tara kapag namin na punsa iligan na taman sa Marawi punsa napilipot kami ka ad na mga pipia mga lantay niyan ad na mga julibiron ad na yung na mga makdoon ad na sa timano na maskit ay may pag-arangan na maskit yan na si matatago sa kababa na ubirton ano na tagawala baba ubirton na tapos yung mga burati na mga soldaw iba na totoo pa ma under the control of Israel. Makukontrola na ng Israel. Dahil mo muna nga COVID. Banjurita mo, pero kagaya mananay na si public speaking. Nagyan nga COVID na authored by Israel. COVID-19 ka na ba? COVID 2019, piyag istorya ko kay Abdul Karim si Chief, kaayab na COVID-19 countries ami kunsi-kunsi on sa kayad niya. 19 countries na pado na Pilipinas. Dahil mo na to. Dumada po tayo sa Sukotarago. Ikadua, sulik lang na miya pisa, na miya pamasana na China. Na miya lang sa dinupsil. mga ibarat buwan na mga ito. So, babalikan ko ay pigisa lang na bubayang no to iman to. Alay, man na ka no bubaling iman to. Tiyak na si isa kapuroan na iltio sa Old Capitol. Andi mo na ikapakagaga kumrain sa walaya 5,000. Uman saulan, i-sponsor no bati akna ming gobernador sa Knibaysian, si Sultan Babda Timbang. Kaya mapigirang na, niya kapirat na pagkasarap, niya kalabit sa Ragon, niya pigirang na adna, bisa rin niya pamasakawan lupa sa Bilis. Manwa ka ng barong-barungan. So, yung ako ron. So, kailangan ako mga tao sa Bilis. Mga tao sa kuta Ederpa. Siungan ako na, piyangan ka na ako mga mamaw na, pagsigilin sa pulis. Tiyak na yung kapsigat, pangninda, tiyan na mo na ka. Tiyak na may pagurad ako si. Tinaginan naman ang anay tadua pa na mo po na may ako na Israel na 2021 na pwede aniranan. Tiyak na ibot ka wala eh. Siya pa anak mo rin, tiyan na rin. Daw na nga siring-siringan sinapali ang mga tao. Ay kaya pa masaw mga Israel sa ayaw mo na lupa na bulto-bulto. 20 hectares. Mga to, tanong na goodbye. Okay. Alhamdulillah ka adun po na iman to ay mahilip at na minilip adikop na nga ang mga aritan o aming mga ibuguwa ko ang agi api agibo ang tagatero ako na Julibi sa didalong na may timba ka sila na Marawi na kung sila na Julibi na kung na Julibi sa mga sudaro na yaman na yan na Julibi ito at sa'yo pakapo na didalong masi pakambot sa pisko okay supply tataro to siya buti o kaya di ko dito kinanglan na ad na maswara kinanglan na at na tunutusok takasa tigo tabling katakasa sa ngayon mga ulaw-ula so mga ulama tanuguan ni na matimo-timo sila ng manhamis sa kairama na madudong mo untun siya di 50 agus siya mardina lang si Bapak General Lao si Gagi ini ali ng mandangan si Gagi alam mo na mga dato ama ranawa saranawa na umuntun mamusiki guru sa Marawi si Ahmad Basir si Ama dato Idris Mindalano ama ada to tingod ako na naman buka sawian sige kaya basta sumama sige kalisabayang sige guru alim sa tugay ako sumama pa dilan aya di meeting ano mampito gawin ando mo na di kasugat ta murala aranaw agu ando mo na di kada aranaw miya daw to na iman to nada aya di meeting ando mo na kada iraw no kada iraknon happy ando na miya so sara kada na ko Allah kumutaka hatta zurtumul maqabir miya kabalamban Rkatano na kaya pagura-dura-diyo anta ay kadaklanon hatta zurtumul maqabir taman sa mga bisita suumani sa Rkatano kukubur ito kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun kana kaketukawaniyo dinanan uriyaniyan na ketukawaniyo kalla law ta'lamuna ilmal yakin wa yagtukawiniyon na tangkadakapakatukaw latarawun al-jahim na ayakilay niyo na susurat sa bunara ka jahim
Allah. Iman to nati uto panusalad. Sukang bata-bata. Likbano sarapi. Sukang giginaway. Masakit mananan. Siga ka Jamil. Na isa ko mag-umputay. Na miyatay si Pangkoga balay na dito. Nakagi ang mga papamulan so COVID na di ka pa kandiyo na asar. Sinuwan ako ng biyapang uset ako ng oriyan asar sa sadok na mo untun siga ka Jamil. Duty last na kaya pakatuk na mi. Katawan niya waway sa-seming ginawa eh. Si ko yung na dakwa ko kaya libutan sa ranaw na dud na makarapang na kamiron na dua. Why? Kaya ko tiro ako na kaya akan ako na nabun niya ginawa mata na kaya. Talay bitiro ako. Nga ba tiyak nakini sa Facebook? So kung so mama na kaya ko namatay so asunian. So asunian na sinian inilubong ko makbaraw mga Muslim. Cemetery mga Muslim. Kaya ko namin ilubong ko namin kontrobersi. Kaya so ka na. Kaya mor ka na mama. Ino na pulubong na asunian sa nga na makbaraw mga Muslim. Ay ang mililubong isa na mga syahid. Ay ang mililubong isa na mga naiparatiya. Naguro na yung mililubong asway. Di ko no kaliya, pakisungin niyo. Tayo daka na mama. Kaya kisungan. Kaya ko na makauman na tiyo na bubuy kali. Inong kayo ni palubungan sa lubungay niyo mga Muslim. Mga yasunga. Kaya ko na yung kapirat yung na kali. Pulili ako nga ka. Ay katawi ko na basta amanat namin pinggulalan. Na amanatan na nawaswakan. Kali. Uba ko patay na manatakar kasi ako ipalubong ako mga Muslim. Naininggulan na. Tila ka! Pinisulto na ako nga! Ano? Sorry makapagamanat! Nasinga na ako na iditiro sa mga kadakdak na ito. At kinakali pa lanatanga ka niya kadua man na amanat yan. At yun na ito natin na may kami lubong ako mga Muslim na sobri ka sa magato sa dinar, sanggibu dinar, nabugan ka na pamamagayan na kami sa iko kali. Nakatiatiyan sa subri. Bagay ka na. Kung may kurot siya ito, Allahumma raham kalbahu. Ya Allah, nakalimu na kaswasun yan. Allahumma gfir lahu. Ya Allah, narilaing kaswasun yan. Wajal kabrahu rawdatan min riyadil jannah. Dari ang kaswasun yan, nasukuban yan, na surumbi surga. Ya, bisa ko ikakadyamin na wala niya gano'n. Pumling ka. Lagi mau ula-ula. Si Bapak Senador Ahmad Dumukaw Alonto na adna pananaro niya na meron dingay nam. Gitu Rkatano to. Na isaw to pa maawid akal sa kayapatan. Na ayaw po MAPIA siya nang utatiyang napakadakalang tanong sumaswara. Di daro din ginawa eh. Open line. Pamamakinug tanong so LANGOWAN at kanano ka to kawin ito na imatatago mo pamikira. Inug yan kaya tuwiriniw. Yan kaya awag ito kaya. Na may kagayaguna, kagaya may utaw sumapipigil yan sa puso yan. Napagampalan na yung makagayaguna na piladok, namin buhat na simple lang ang movement. Sir, namin sa alamin, namin buhat na emerge. Islamic movement on electoral reform for good government. Ino to, nakagaya, may atero o man isa sumatatago sa pamikiran yan. Nagyutip mo yun sa public opinion. Ra'iyul am. Ar-ra'i al-am. Ayaw mo yan na, so, ano mo tayo inggalubog ka? Inggalubog na mapipigil yan, nakamapi, ano ingad na, kaya nakapiro ano yan. Giyan mo ta, di mo muli itusa, na mapipigil yan, kaya nakapiro ano yan. Na upang makaadno pa, na padiino pamikiran. Padiino pamikiran. Nasi manali sa misir na doon to. Padiino pamikiran. Ayaw man, ano yan, ang langon na kababayaan niya, na pumamakinag niya, na mo na ako makontrolo na. Dada yan, nasa misir na, buwiran surat no. Saka ngayon po padi no pamikiran na ayabon din yung tanong na Annisya no Rahma. Annisya no Rahma. So kalipat na limo. Na maro so mga tao na mri ako. Inong after limo. Tingnan mo isa lagi. Nawid na dabo. Dakatatantua. Annisya no Rahma. Papanatiyan sa so kalipat na limo. Andi ni kabubaya ka. Nautanto ka mabubaya na di ka di muluto. Na di ka di mulalis. Na udi ko dinuto ka lipat, tinataman na kapatay nga, napiluto ka. Makati nga sa seminar, hindi ka siya di muluto. Na sumarang ata ginoon yan.
Ini gak kereta inonya guru. Di mana? Nah, nauninya udah kan lipat na guru kuna tama na mada solo na rogup man. Na guru kuna di dimpakan, dipakainom diturugun. Dan na kesuwane di pakadarpa, di pakatibo kay guru kun. Sama na to na tomo ad nakalipat. Nah, ini pa ngoya to Allah so tiduman. Nah, ya tanong man taduman so patutat tiduman tanong. Ay dapat yun siya tanong. Nagiyan na ni ikadwa ito Ramadan. Inshallah marirelay tanong. Matanog kagi suka ke kalimo edi suka pre-relay. Inshallah marirelay tanong. Oh, ay alhamdulillah. Tatanong dingga ini daw wow, hari mga pagari ko na mga guru na kaya pupakawain ko sira. Oh, ay ka Allahumma fashhad. Ya Allah na saksi engkau MIRARAKS mi. Oh, ay katalo ito Ramadan nakapakalidas ko naraka. Na tiga upamarian lim nayap nakakakuha ko apakalidas ko naraka na iplidas sa mi penusan na kami. Yes na yes. Korek di kadum pakalidas no Allah naraka dingkay lidas susan na ka. Anto na yukit kasugu sa MAPIA kasaparsa marata. Nagiya nga ya seminar. Yang nga lajna ayam ma nanayan nakwan. Ya mer sa seminar tanong na committee on da'wah and masjid affairs ibarat sa nga imaile Nagiya nga kaya uruga ang kaya sekitang bata-bata sekitar tungtungan na ya dia nga mahad na yamayan na iman to nakasugo sa MAPIA kasapar sa marata. Nagiya ka pakalidas tanong yung sa dia seminar may nakapakalidas ko na raka uway. Natiga kaya limas skano isomyo par na kayo na kano saya nabuat nagkasugo nabuat nagkasaparan. Naisisi ang sama may apa magupda tanong. Datar no to apa maganta. Sudi mamaganta na may dusa na somya mamakinugan na datar siya na dusa. Kaudaman na may mamakinugan na pamaganta. Mata ko lang ada mamaganta ada pamamakinugan. Ay aja pa kaya pamaganta na kung mamuling ya ulungan na nando ay ayo. Nando na bisuto. Ay nakamis mamumiyay layakwan. Nakasusupunan no to. Ay gugumaw na grounded. Lagi ya. Kasugo sa MAPIA kasapar sa marata rataman saat nakatiru wallah at yang kadiyan na subani Israel na din na pangirana tindus inad no Allah wa anni faddaltukum ala alamin din na rapang ubani Israel at tindus inad no Allah ang manusia sa kadimian oriyan yan namiyan sokho Allah na iniman sokheno naskutan ng mga umato Muhammad kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah sakanu ummat Muhammad kuntum khaira ummah naskanu itindus raba wa ummah ukhrijat linnas Ami akasimbuang pedeko mga manusia langun na manusia na inarawan na ayamnya arurun na sa umat Muhammad na inom suto nakagiad na talawagin lubukiyo tamuruna bil ma'ruf sugukan sa MAPIA wa tanhauna 'anil munkar nagupasaparkan sa marata wa tu'minuna billah nagurak sa paparatiayaan niyo su Allah Allahu Akbar. Dapat yun sana kaurupan na ini sugup man wallahu ta'ala sukambal sa grupo wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Balkano sa pagtawa pederkano isaw to ayat mana niyan ikadua mana niyan baluyan niyo ginawa niyo pedesang kanana pagtaw tunay suwa diran yaduuna ilal khair pepenulun sama MAPIA perampai sama MAPIA wa ya'muruna bil ma'ruf
gupesugu sama pia, wayanhauna 'anil munkar, gupesepar sama rata. Wa ulaika humul muflihun, siran mana grupo na siran imia makadag. Isawab kesakit si kakak lima sis mimbentas para surga no Allah. Nah, miya kapito akan mibentel. Mana kaya sakit kakak katanya si dakwah katanya mga pagariak na yan, na miya kasaragun taplak. Na miya kapito akan mibentel ako kapkatano di ko. Na so miya kalima na di ako na yung katawan. Na so ikan magu ikapito na kaya pelangan ako na yan. Kaya miya kan bitire kami pipya. Na tiap sirian rak na. Nah ini pun teru na ako gumaan. Ino besutup teru awallahu ta'ala berampai sama pia, pesugu sama pia, pesepar sama rata. Nah ya segeri turu. Nah usi kamu miya tamang kuding gade keteru aku mapia. Nah da berarti ya nasi kamu miya tamang ko karampai. Nah usi kamu apa ko sumiu ko sama pia na perate ya umang tau. Nah miya sugu ka. Somya parka na piate yung mga tawa minisapar na mera sapar ka na mera apas ka na nagumasala ako ano tiyaluan ako Sir James man taga surgan mambuwala pagariak no to tiyan narang na alim pagariko kantang si Dundon ando teribi na niya sutrak na yamain na magdaon sa mga kadri pedun si Bati Abdul Hakim sulir ka naman mata okay Bati Abdul Hakim Bashir na miya taypan sumya ka na mama bati ak nagpakapunta sa pula guduha agama na miya tayo paniman to tiya ka na ngayon to tiya na nasulata ka na nga bati biya tiya ka na penulisita tao miya nulisit kami kaya isang na basta well done kata siya mo asima kata mga paariak na yan mga bubayak na yan na di ako penulisita basang pero basta jihad nasang ni Pulalakaw. Ayang mana niya nasang ni Lumialakaw. May purasita ko kotragyan. Upkatano din yung sotragyan ang tuwarang lila mariga. Kaya ko purarga kami na may kaya pa ako masalmi din na. Kaya ko bangan sa magarib. Kaya ito na rin, mapaya suda no. Tika na subo yung tanong. Nasi kami na subil na kong tanong. Mas kiti ko sige amro na. Naadib sa mga tabligon. Ayang may kaya para Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gutik kerasa tabligh. Mangorip na Allah. Mga pasatunong doon sumbuhay na walakat. Na baka no pasimbabaleng kau kurtan o mana. Kaya sultan Rkatano si alim dari day. Na yata no po makinag ng bugay sa bayan. Nakapasangan ako ka. At iba ko na ipumbayan. Adi kami di manulis ito. Siya pigiran na pito ang usiran. Na kerata ginawa mga tablig. O manunuti ko sila, na dito may tinigiro, sige hakim, sige talib. So mga pliran pa mga pinayorang na mulalakaw tao. May mikiran ako, may pigiran na itong sila ni makanayaw. Ayaw siya tako, miya, matangad na yun. Isaw na hindi kuswa, matan siya kaya. Matan siya kaya. Gini pa ko siya tako. Giyat yan ang na doon na ilal khair, na karampay sa mapya. Diyan nga ya'muruna bil ma'ruf nakasugo sa mapya, nakasapar sa marata. Taman sa di aya manda mamahal kulangan na swagama Islam na api kapsugo sa mapya, nagwapi kapsapar ka sa marata na si matatago ko karampay sa mapya. Sama no to na dito tiyak ni ditano ka pagadag. Dito ditano ka pagadag. May sabab mo tiyak nakagiabot ni niya na sa ngayayanan, asaknip mo yan. Namibayan ako kakarampay sa mapya. Pero para katutukuhan yun na kinampay ka na na maganda ako kontra ni Sir James man. Kadi kami di manulisita para ako jihad ay may ilip. Na yaman na niyan na upang mga yan sa plano jihad na miyada. So yaman na niyan na bunong kapos sa mundo mga ulama suida di teron kakagiad na tantara o parinta. Kapupinabian na so tantara o parinta. Na teron mga ulama sumabya na may pangulalang ayat na tantara o parinta. Na pero ang pamauna masungata na kapananggila ang ayat na tantara o parinta. Mapasad ako na tiga ngaya tabligo wata mamanguda intong yan. Nya pigadang nabunda sila may maratabat. Di kundi pero ay ko makauma ko tatablig manguda.
nasiran ng bata, watayam, nasiran ng bata, nasiran ni komeyat sa sorban. So, sorban, nasilihan na kawiran so di itabali ka gusto mga diyama. Kaya mapasad na, ini pata nilang kuana, initong. Wallahu alam na yakap katano di kurun na 10 agus labisan gibo. Away. Kagib sa diya mo mama na milyonaryo. Na inutong yan at yan ako ka sa walay sa pira. Piangangar ka na ko na wag at yan nalimog ikap ko sa yaw. Na miya sinabuta nga tablig ang jihad. Tagi ni Bob sa agi masuswa yan. Na sige mo nga di kuswa kadri. Di ko ba pero sa waran yan. Miya buya nga. Ulumiyan na kao kami house to house na mata wala di sumiram pa sa 5,000. Oy na ro na yan na kaya sobrang kami sa 10,000. Oy miya timbol. Puunan sa keto kawiron sa dug sa bali adi ka kipsugu mo mapia amay kadibu ipunggulalan. Kuri ko to. Titaro ang ano. Kapdipli gano bu na may kasubo na sumbuyan gano. Na udi gano sumbuyan, may kasubo ako da. Da. Di titiro na may amara sa budulang. Saan may amayo? Nada ko niyo para teya. Titaro ang kanok man. Kapdipli gano bu na baka no kana kadung dawa. Saan mo ta? Aw nami anipsip kano Kapuwasa liw-liw ko. Maliw-liw ko ako na kuman ako buwa may. Kumiyang ka. Ay sama to, may kasapar ako da. Da, bet may marasa mo dulang. Para maad ng kuto kasubo ko kasapar ng buwan na ng talambit ang mga isa kamiter. Tago na ko panandewan. Temo ngos kano. Sumbayang ano na subo may kapagbangan na. Ako to so lambit. Uba na ako man may kadung dawa. Ako to so lambit. Suwa niyo to di, kasuwayo din ngayon na lambit. Nadataranan sa agama. Upama ka maka-completely, maka-power. Sa agama tano agama Islam, na suisu na may punggulalan kakagiad na police power. Na suisu na kapwa ng gila ngayad na police power. Kung ikaw to di, ay ito yung pangipon na mga tao to. Tira na us, minirampay kay kakaalim asis. Tigilan na akuan. Siya kay si alim na may apepe ang pangatiru yan. Natigyan na sa oras tanong sa bundarengan. Aw mana arba paglitan o bang gusto kamat kuluhur na kuan tanoron si alim gilaw na isem di si alim dari ikaw bagina nga pakasina buta tablig ang jihad na miya labi saragon na sa kanay di uro itiro. In behalf of the my life ay di ko di itiro na my life ay di ko di itiro ang mga tablig. Why? Na miya api-apian nga miya kadak-dak ng mga tablig nga miya na lagi sa darul iman. So miyong ro katira na mga taambis ko mapia. Kaya yung mga ibaratang. Yung na narilos. Ad na tumuroon sa oras. Ad na tumuroon sa minutos. Ad na tumuroon sa segundo. Di ba? Isa ko irumiba to na tumarag na may binasan durilos. Kung ba mga narilos ka, nagiutos ka niya na tunay oras ka. Matay ya. Kaya, matay ka tumatar di so. So yung ba na niyan nakuha niyan. Nag-iimaw na ka bang sa muro. Basta yung mga na di makapagayon na yun, matay. Naway, kadami-dami. O kung pa makapagayon na yun, inshallah na yan laladaya. Yun di maulaw na na. Gina ni wit-wit to Ramadan. Sumugutan sa mapia, sumapartan sa manata. Na ipunayaw tanong mo, napia si tanong pa si matatamang ko, rumampay tanong sa mapia. So kirampay na ka kung mapia panggulula, nakarampay. So kirampay na ka kung manata panggulula, na pananggilan, nakarampay. Kaya di mo purateyan. Na uparateyan na, kasugu kasapar. Ay dapat yung marayat? Yan ni mauulaw na. Na giyanan, ikaw lawla ngayong Ramadan. Sama no to, na may kabuka, na nanang graduate tanong. Na napagilay no antay may kakuwasang ko tataluwa basket. Yung nalimo rila gu kapakalidas ko naraka. Na practice tanong basta ang graduate taw na marcha. Basta ang graduate taw na pagabiyad tanong sa graduation fee. Basta ang graduate taw mga pagidida tanong, di ba? Al-ayyamul madi hal nansayna jami'uha. Ito. Natiga gitu pagidida di takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Memorize kay man to. Ina na yung problema. May kapatpulod na iragon na dakad na memorize. Takbir mo san. So takbir. Nasa timang buwa batang mabals kau ni gira buka. Ay ikhlas. Mambulan wallah susati mana malaikat. Ay papalat niya na langit ay pumangani kanin sa rilak wallahu ta'ala.
Sa ating mga buto, sa mga buwi ba di na mapakatano guna pakan guna mamaak na mayroong mahram. Ay, may mga takbir tanong na, Abdul Karim, daban yung magagaling. At takbir. Dami ni Bugisi, ikuha na tak. May edit na may akala guna. Iba na to, kuri ko to. Nambayad tano sa graduation fee. Na yung graduation fee na Petra. Na nga Petra, isa kaganda nga margas. O mano, mga pagarga, naga pa kaya maarga. Agi, hindi ka papawalaan sa tama ni Manto. Di na na, di papawalaan. Napkatan ulang wa 2003 na may gitimba ka si Sir Bravo. Nasisi ako sa, adik ito na ako to kapapantag. Tiyawagan na ako na yan. Pagari ka ako, tiyak na, ino ka rin, Sir. Di ako mapagisira. Ano na ito? Tiyak na, tikinari ko di magitimba ka Manto. Nakinaklan ako sa Petra. Kumakuan. Kay pumanglo. Di na problema na namin mo siya sa nila ba yan? Nainipa mo siya, pero di rin doon ba kayo Petra sa pira? Namin yung marang kasi na mga margas. At ako'y pumanglo yung margas. Na umaga ko at yung mga sula nila ba yan? Ang matiro ko kina nagkapakay sa pira ko. Kamata natin yan ang problema. Sabi na nga ako, tingnan na sir. Pues saan nga ako nanan, nakubumbuli ang mga pira na ipumasap mo sa mga pangalo. Natiswa ko pa sa populasyon, napundagan ako sa margas. Lagi na may una. Lagi mo na nga dito ba yan ang mana tanto kuan. Memory ako si ko kaya pa kang bula-bula tanong ari na wow. Na experience. Na yung mana yan na so hambal na 100% na din terima ano di panganangkan. So Imam Abu Hanifa ay sa ko patay ma'am na paparatian niya nagkapagay apirak. Imam Abu Hanifa. Ano to Imam Abu Hanifa? Paano patay ma'am? Na gusto na, tara labi sumargas. Ugay, nagkapahay. So pira. Miya na to sa Umar bin Abdul Aziz, ay apekibugay niya na pitra, na pirak. Kaya miya kadak natigil sa tao. Sa kaya nali makapukun na ubarwaro margas. Ay, panganang ka. Kanapa na yung margas, sarkiran? Kao to. Yan nga mga pagaritan, mga area, mga kamudan, tiya patapakiran dun sa dibing kapakay sa pirak. Ayat na kapakay na ko na sad na may pitra sa pirak na makapitra si Roman. Kaya na makapitra. Yun titiligiran. Tiya patapakiran. Labo si kaya Abdul Karim. Naya mo na tiya pakiran na dataro to. Karami-lami ron. Minisent kay guru amya sadik. Gina dito may ulola sa kami ko sa Ramadan. Sadik mapresidente sa wakfa. Mitero alas 3 sa kagabi na yung pitero yan. Kapriplikan ako na bad na pitra sang na ba margas kada bali kaya pitra yan. Na may pitra na margas. Buat ini semua kasi nakaya na may sindra na pitra nagpakay sa pira. Kaya ko alas 5 na may aguras si Abu Anas Abdul Malik na iniiso na utapantag ko margas sa gupira na tiginan hanap na nanawba makambibidagan detar kami kada kalasutaw. Iman to na manasukin ang lan. Sa mga pitra sa pirak na kayang baya no pipitra niya no andyan yung pagupsara. Katero to Abu Anas, tundukot no to aga oras. Siya buta na to. Na pamana common sense. Kenapa kan kanus ketika dapat juga pitra imanto. Ay kada kalewi manto. Ibutad sa ayak malilimod si manto na 500 kataw. Miyape kiriwa ayak pitra niyo nasakam. O pamaka ayak yung begini na margas di 500 kagantang. Anda ko dong perorana. Anda ko dong perorana. Na makaurop na rin sa Abdul Karim sa walayak no to. Nakikeleman ako ay di pilidiran ko sa ngayon yung piyaso acid sa Marawi. Nakikagay sa buto na ayuda. Pako mamabuo mga IDP at pamagay siyalim kakata na magagay sa kamaganta. Bakit na may akakuha pamakmasa po, misor ba kung mga tingnan na yun ako gagawin at ipas moron sa walay. Nga may umakman sa walay na may akakuha man dari ko mga karoma ko to, mga darudupa ano to, sa kapag iskigulaon. Ano mga di iplunod tano, yung master. O kay binibido to. Di mapakapos musbur kang binibido. Kaad na migay sa yung master, at na Princess Bia, at na gumaos, at na ano mo na inepe. Ang mga tulok-arbi. Nasa mga doon, nang gumus na sa timo, sa kupagruban sa mayamay. Ganyan tinapon niya na old master. Siya buti mo yan. Ikaw to sa mga ulaw-ula. Even Izzuddin bin Abdus Salam, as sultanul ulama, kumasaniyan,
Na pia ngayon yan so pirak. Okay, na karang bibod so panganangkan. Kaya mga di ko ditiro na, di tanong pakada ni, budi tingko pa kay. Iba na totoo pa ma. Na, sama na to, nag-graduate tanong. Mapita na, magating sa March sa ka-aid. Na yung mga gagawin na pungumunda ka no so listan. Tingko mga sa HABAYA Rasulullah. Begitu so Laylatul Qadr, tinak na. Tiyan to na to, tiyan na. Baliw na may naiswisar ka no, aming galubok. Na, mabasan galubok na yung bugayron so sukay na yan. Lagi yang membuat dia na Swisar karon na minggel bok na mapasad na imbagayron subadasyan. Isulat subadasyan. Na mapita na Allahu Akbar. So mamusok po na kabir na niya apya na pendepan na ng sura. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaya may ginawa Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nadataw to pembuat dia sa Quran na Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyak basta terapus ka nadi nga putaya basta terapus ka nasa barisian na baris na kaon at yapi asukul wallahu ahad na agya ako ano to tano ito na maparambuot ka sunon qul huwallahu ahadun Allahu samad. Nakagiyam yang asur ni dah so palay patay na sunon na patay na kinibawa ka. Nakakabati ang una qul huwallahu ahadun illahu samad. Kau tu. Nakakana ba? Allahu Akbar. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam Buddha apa bubatia. So pia matay niyan. So yang enak na bapatay. Ang daw manay deke don raka. Dapat ya korek. Dengar no tu di magbang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo korek na. Allahu Akbar, Allah. Ro. Kenapa ro? Sebutan itu. Basta sa Quran, basta sa Arab. Na uterps ka na sa barisian na kibaris ka. Dapat yun. Kaya mga panginaganan. Sa pangininda ko Allah siya butiwaya. Ay nao, last ta Ramadan sa Marawin, siya ko miyaka kutubos sa kuwan. Siya kong pagpusa. Siya ko miyaka kutubos sa Ramadewan. Na ayak kadla at tao. Nakukuha na CCTV. Na giyang ko ta ibsul sa ko ta maskit. Miya puno-puno sa maskit. Giyang ko ta ibsul doon na karsada na miya puno-puno. Nagyang ko ta manaliw niyan na miya ko masahasmin. Na miya ko maro sa ko ta maskiti bati apupoy. Kada kelataw. Ayay saat sesendita niran nakingutan mini sabu to miya tiro sa kanay pangutuba. Na madaglap ke kuano nga gitu so kaya parawa kirak na. Ubar kano pengasa siya lay makatari ma wallah. Pagilay niran o pudar agui kadua na tira na o mini kedua taya kana tomo-tomo na kana may lay akon siya lay sa kapipiya ginawa niya. Na miya mo tuba ko. At na ini pangutuba ko. Nagi kuan. Suwa na ya, kesuwad na ya. Amay ka mapita nabuka, ay man to nabuka, nakisuk su iblis. Diyan na iblis nang bida usu syaitan. Su iblis na aya apo-apo ano mga setan. Aya datar yan na sa tanong na usu Adam. Aya kadua ngaran ni iblis na si Azazir. Si Azazir na ngaran ni ano to? Katawan na mga loks na day rambut mabals. Ay ka rin naon. Naigida member kada swata era na may basag alungan na din makauma. Na may kapungutan niya na anda ka mani may aga sa sur. Na yun anda ka may aga sa sur. Namano to na anda ka may syaitan. Asasir. Na. Kisik ko so asasir. Naya ko nakakiskian na sundo malulupit. Sobrang ko malulupit sa alad. Naanakan umay tumana syaitan sa dunia. Nasukakan gaya no, nasumuay na, dato amya. Kadnan dato amya, tunang kaya minikisaka. Ba't na ini karampanadar? Tunap siya, tunay problema. Nagumuro o konti na, napukatawang ko, apagtiro Rkatano. Sa kaya kaya pakandemorak mo. Tiyan ngayon to, langwan na umato Muhammad na palit ni Mantumia genuine so paratera. Baka namin ang talo-pulo gawin na sabo ng piya-piya. O pa na kasi, o tara ka namin o birhol piya-piya man to.
Na tira na tunay mapia. Sama na yan apa mga si Rkatano na baktu siru. Sumiara sa tanong ko sapulo ang isaw na nulan. Na miyada imanto ka dad na lang Rkatano ko puso mga umato Muhammad. Na tira na tunay dato ami isuod. Na tira pa lang kapang Rkatano. Asa din sa saitan. Mag-ground din. Mag-ground. Mabinasan niya ng kaya ubirhul. At na mabinasan niya na sarataw. So para tiyanin, nayaman niya na dad na rapangyan na pamamagayan ay impyerno. Magiraw sila una. Ubagyanan na manamara kami. Manamara kami. Nang bulag-bulag sila na sisangan wa sila. Silansangan ng luma. Salakaw, no to ko ini kadua. Kunsiyo to ini kadua gusuhan nas. Si miyatalo sila. Sangang kairan. Saan di mo na ground ang kaya aparateng ka. Sinagyan mo ta oras sa digulitero na nisong patanon. Imanto na Rkatano. Datalo pun mga bunggas. Ayaw tama na natirap kung siya tangan alas 8 at iyakan. Na ayak kanal. Na ini suyo pila mbumburombi. Amay kaluhor ang sumbayang tano. Pero ay sumbayang sa luhur sa masgitay. Ayaw bu sumbayang na regular jema. Sopman sa mga jema gune. Regular na ayaw bu sumbayang di kisa kasap. Sama na to at iyakan na diyan mo to labis sa kasap. Na ayaw bu the mag-ground. Na entewang kaya suyo pila. Na ayaw nagkakalilidun na may ground eh. Kuri ko to? Mga pasada ko telo na kami dito tapi ang naya isa. So rakiron. Tigyan na so tigyan so kuhan. Idas kagu si karumanen na sujiran sa Australia mapita. Na uko ko na kan awit daw na mga wata ya kan sila makatutu na tunggu-tunggu minsan sa iligan. Kasar tambakan. Tika na uwan. Kumino kami sa kaya gasolina na terang ini riuran na miya pamilya sumimo kami sa iligan. Kami sa highway na lawan sa city limit. Kada club beach, kada club swimming, kada palit no to miya ground. Perhati ini mga tamya beach na swimming na duro. Mau wagi wala swimming kung nabunay sa 1%. Tabiya ko Anda ay mana yan ada pengmasal mana miya ground din. Miya ground din. Na nada ya. Sama na yan ang pamumuluan nakapulugiti pound, pamumuluan nakapulugirun sa asiti, grasa, iman to pamakapatrako, ako kap change wire, na may mga buko ataw na sadya buko aniyan, so simple yan na, niya ground ang uta wiring yan, niya ground ang uta, ay mo na makina, to miya kabulo, na ito na ikaswa, palos sa break, na miyada. Di ba, awat na terakhir saya begini orang ada berikan. Jadi kukuin. Apa ada berikan? Dia, ini begini kayak lim nasara yang apa gedaan? Taman Marawi. Jadi timbul ngabiu nu aku nih. Nada taraya. Sadin sama na iparate ada takwa yan, nada berikan. Nya kau masuk Ramadan, na ini pangdu niyan so takwa, kaangkat kata isa break. Self-discipline, self-control. Na iman to Ramadan, na beri kaya sama na abtibu kau Ramadan. Na mga buga tau, na upo ka bugay. Agi kaya takwa, palos sa break. Na marong pakana, nya kada galbukon. Salibut salamat, panganinta ko Allah siya buti lang ngayon istorya ko. Kaya naman ko, malamat tiro ako na makang gayaguna. Okay, na kapan naman ikoron, na tetangka no Allah so ini ilaham yan nagwini taufik yan na sabu sa mini ilaham nagwini taufik yan nagiti miya tero akang bakano nagiti manusia iman to inalin ako nangay kapamang ni kaya dali tanaw din dua na ya Allah sudah ami matero da ami mapikir da ami matero andulun so kamapia namin na bukan makara kami ay di ka ke umpas so mano miya tero ami miya pikir ami pumangani nami o makuha mi napakabinasar kami ay di ka kami bukan mahikad na nami kami apa sadso kuan kan dua ulu pamakakuan nga kay swallow tanay titu sustainer of your life, controller of your life. Sekali ni komo kontrol, sekali ni moy mende. Ay buat kana panaguntaman narako Allah na ayon. Pagayon na kanyan o di kanyan pagayon ni.
Pinalamatang ko ang kaya mga pagariakan, pinalamatang ko ang kaya kita bata-bata sang kaya dilabayan. Sakan, nang utang kabasa ko, sudin so kinirampay yung lalagyo. Na yabu austo, piyamang niyak ng dakwa. Na watiyang nabatanto pakaligit sulalan. Na usto na pumang niyak ko kano sarila. Sabab sa kagiyo, yung mga naniyan na maragin suka pakaukit. Ino sa araw ko igawi-igawi ni. Sa kugunin na sulalan tanong na kanabagiya. Sa 1990s, na ayadalan tanong na ako, na mapasada ko si inasunga ko puman sa munay. Ipigisir kung di mo asi masya mo Abdullah, ka sa oras ito, nas kami suru sa munay. Na adatar no kaya tayan na dawasay. Sukar sada. Na iman to na miya, sunga ko si iguin ni. Na aya po na iman to. Apya kaya na ko sa lalag na kudat na ko na truck. Sa oras ito, mana ko ilalag ka, mapasang ako ikalalag. Pinadamatan na kano, salam Rkatano langon, salam ko mga babalayan yung sa walay, ago congratulations sa kaya PUKHAOMANAN Ramadan, Ramadan tanong Allah sa Ramadan, menak-menak kena ubah Ramadan nemu ngapungay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.